8 ang kumpirmadong patay human nga sila o bugbahagsa ang usa ka hot air balloon sa Santa Catarina sa nasod sa Brazil kagahapon adlaw Hunyo 22. Nasayran nga lulan sa mong hot air balloon ang 21 ka mga tawo nga naglakip sa mga turista ug piloto niini. Suma pa nga kalit lang nga sila ubang mga hot air balloon sa dihang nisaka na kini ug nahagsa sa kalasangan sa syudad sa Praia Grande sa Santa Catarina suma pa sa State Fire Department sa lugar. Ang nahisgutang syudad inila nga tourist spot sa balloon trip sa Brazil. Gibana-bana nga naa sa 25 ngadto sa 30 ka mga hot air balloons ang biyahe sa matag adlaw ato sa peak season niini diin sagad lula niini ang gidaghanon sa tawo nga moabot og 25 ka mga pasahero. 13 usab ka mga survivors ang daling girespondihan sa emergency rescue personnel o gidala sa duol nga mga tambalaran aron sa pagpaalim sa naangkon ini nga angol sa lawas. Dungag pa nga dili raw sab delikado ang kahimtang sa mga survivors samtang padayon ang investigasyon sa lokal nga otoridad kabahin sa matuod nga hinungdan sa maong aksidente.